Kuan ako, broom na ko. Yan na gani, yan na rin. Ano na gani ito? Anak istirahat ha. Apa dia apa bersama aku. Bersama kayo sundan ba na to? Awa, ngani ko, ngani apa mo kon? Karang ba ko mag-video ka? Narak mo. Bersama ko no. Hoy, paminaw ka sa Cyril. Saka diri. Kevin me na daw. Lali diri. Gudi ko. Man, Tingnan diri, diri sa mo. Analakap tila tumoy na. Masama ko no. Pwede na ka mula ka pero ana ba. Sunod sa ako. Kasi mahulog ka ni ha. Wala. ay ko dayon. Dakra. Ay ko na lang videoin. Tama dia kan. Eh kena ay ko no. Kan udah mahulog ka na. Eh kena. Sige na, pengkuro! Dudugay pag ni mo ay. Kailan mao? Oh, di na ako kakuan. Mingaw diri, mingaw. Gawin rin ng lipo graduation man yung karan. Graduation man yung lipo karan.